Linda, Labi, dili ko mamatay. Makibato ko sa kamatayong kiti pa ko andang mawa sa imong kinabuhi. Mahal ko ikaw! Nga nang mababag ka man gyud ma sa akong kalipay. Gilantaw ko lang ang mahayag mang ugma, Misty. Kita na lang duha, kay patay na ang imong amahan. Wa na'y makalaban nimo, gawas lang nako. Legal age na ko, ma. Makahimo na ko pagdesisyon unsay maayo alang nako. Kalipay ko si Primo, so I will fight my right and most especially my love for Primo. Wa ka makasabot sa imong gipanulti, anak. Dili ka angay kang Primo. O kinsay angay kang Primo? Ikaw? Gihimo mong kasangkapan ang akong anak aron mo daog ka sa imong pagpangilad. Pila ka tuig ang akong giantos aron mapaldan ko ikaw. Sa dihang mibuwag ang akong espiritu gikan sa akong lawas. Nangita dayon kog makapahimugso nako aron mabuhi ko. Aron matuman ko ang akong gisaad nimo. Nga kun mamatay man ko, mubalik ko tungod nimo. Usa ka lang ka stalker! Patay na ang Primo nga akong labi. Nakita ko ang patay niyang lawas. Nagkadugo og nagkatsabaw ko sa sobrang kawili. Tungod kay kasalutan na mo niya ng pagkaugma ko man siya madisgrasya. Ayaw siya himo ang duwaan. Ako si Primo nga imong labi. Ako ang lalaki nga ikauban mo unta aron mo dawat sa sakramento sa kaminyuon. Pero sahi sa ako nang gisaad nimo. Bisan pa ang kamatayon, dili makababag sa tong duha ka gugma. Mibalik ko tungod nimo. Mibalik ko tungod nimo. Saad nga puno sa pangandoy. A love story like no other. Mibalik ko tungod nimo. Laing sinuwat o gubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner, Ariel Arriba Mancao. Sound, Ricky Porsuelo Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Dalit ka ninyo sa RMN Drama.